Ma'am? Sir? Wa may mapakong. Sino pakong, sir? Ay wala, ma'am. Kol? Mamasahira ka, Kol? Oo, ma'am. Habal ka, ma'am? Abal! Ay, habal-habal mo ba? Habal-habal kay namasahiro ko. Aw, sakay ko. Ah, sige. Ma'am? Sir? Wa may mapakong. Sino pakong, sir? Ay wala, ma'am. Huwag binuang naman ay mo ha, sir. Oy, imo kong ihog, sir. Ay wala, ma'am. Nga nga, sige, magpakong diha. Ako naman ko dire. Ay pakilabang, ma'am. Tarong, sir, ha? Ay, Ay, manong ka, sir. naog, ma'am, naog. Anong man, sir? Naog. Anong panaog man kunin mo, sir? Nga, kalayo para ba sa amo, ah? Usa pa mo plate man ko. Oh, diyan ni kay ihunong di ay. Nakadaot ang plano, no? Anong diri ko ni mo gihunong, no? Ani po yung naay, mingaw nga dapit, no? Oh no, come on. Ako na naidaot ang plano nimo. Never. Di na mahitabo. Sure ka, sir? Abi nimo, ma'am. Gihunong ti ka diri, ma'am. Kayso, kung saon ako break ana-ana, wa gyoy mapakong sa kubuko-buko, nindo to na buntod pa nga. Yung, ana-ana. Oo, di ay, nga tuyoon, sunibog, ana-ana, pakong-bakong, imo buko-buko sa kong dughan. Yes. Imo nga din, sa taon kung nabay mapakong, ganahan din na mapakong, sir. Wa may mapakong, ma'am. Mura magpatag ra kay ba, wa gyud buntod. ha? Ano ba niya, ganahan pag na mapakong? Yes, of course not. Ganahan ko mapakong. Oo, ganahan din Ganahan ko ka ng mapakong, mapakong-pakong. Ay, oo, eh.